Nagpahigayon ng Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA Region 10 ug surprise random drug test sa mga personahe sa Bureau of Jail Management and Penology ug mga person deprived of liberty sa male ug female dormitory sa city jails. Ani report. Gipahigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA Region 10 ang surprise random drug test sa PDLs sa male o female dormitory sa Cagayan de Oro City Jail sa Barangay Lumbia. Nakipsab sa gipailawom sa mong drug test ang mga personahe sa Bureau of Jail Management and Penology kung BJMP. Matod sa PDEA, nga dili lang sa Cagayan de Oro City Jail nila kini ginahimo, lakip na sa nagkadayan jail dormitories sa tibuok rehiyon. Sa regular, hindi lang naman dito sa Cagayan de Oro, Sir Cyril, pati sa Bukidnon, Misamis Oriental, Lanao del Norte, and Camiguin, and Misamis Occidental, regular na ginagawa nila. At laging nandun kasama ang Philippine Drug Enforcement Agency at pinapasok yung mga iba't ibang facilities sa kanilang nasasakupan. Kasama, of course, yung K9 o narcotic dogs. Wala sab matud pay na recover ng mga illegal nga droga ang PDEA sa mga selda. So far, sa mga report sa akin ng mga provincial officer ko, ay wala mang nagpa-positive sa loob ng kulungan. Mga ibang mga kagamitan ang nadidiscover, pero sa illegal drugs ay negative. Gikalipay sab sa PDEA nga walay nagpositibo sa illegal nga droga sa gihimong drug test. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.